Giawhag ni Gobernador Gwen Garcia ang mga Sugbuanon sa probinsya sa Sugbo nga ubos na karon og modified general community quarantine kun MGCQ nga mosuroy og mamahimong turista sa Ilang Kaugalingog Probinsya. Atol sa pag-abli sa turismo sa lungsod sa Cordova og lakip na usab ang dakbayan sa Lapu-Lapu, gipasabot usab ni Garcia nga mamahimo nang makasuroy sa lalawigan sa Sugbo ang mga lokal nga mga molupyo kay gitugot man kini ubos sa MGCQ status. Awhagon ko ang atong mga kaigsuonan sa ubang lungsod ug dakbayan sa probinsya sa Sugbo. Bisitahon nako ang atong kaugalingong probinsya. Tanawa og unsa katahong ang atong mga talan-awon, natural tourist destinations sa nakadilaing lungsod norte hangtod sa sur. Kani adtong Domingo, gibuksan na pag-usab sa Provincial Tourism Task Force ang turismo sa lungsod sa Cordova kay andam na sila og naumol na ang ilang protocols o guidelines sa pagdawat og mga bisita. Kabahin kini sa tinguha sa Kapitulyo nga mahibalik na ang tourism activity sa probinsya sa Sugbo kay ang income gikan dinhi mao'y gisaligan sa kasagaran sa mga kalungsuran. Apan giklaro pag-usab ni Garcia nga ang mga Sugbuanon lang una nga gikan sa probinsya sa Sugbo ang gitugot sa pagkakaron nga magsuroy-suroy sa kalungsuran, diin nahibalik na ang tourism activities sama sa lungsod sa Oslob, Moalboal, Barili, Camotes Group of Islands ug karon apil na ang Cordova. We are 3.2 million Cebuanos sa probinsya sa Sugbo. Kinsa pa man di ay magtinabangay kung dili kita mismo nga mga Sugbuanon. Kita mismo mo'y mubarog ug mo'y nun. Sugbuanon ko. Tabangan ako ang akong isip ka Sugbuanon. Bisan pa man sa kakulian sa iyang kahimtang sa panglawas, gipugos gyud ni Gobernador Gwen Garcia nga mobiyahe padulong sa isla sa Nalusuan, usa ka gamayng isla sa lungsod sa Cordova nga mao'y labing sikat nga dagsaon sa mga turista. Kaparte kini sa hingpit na nga pag-abli pag-usab sa turismo sa maong lungsod nga mao'y gisaligan sa kasagaran sa mga mulupyo dinhi. Gilakbit usab ni Garcia nga dili na makaturunganon nga sawayon pa sa ubang katawhan ang pag-abli sa turismo dinhi sa probinsya sa Sugbo tungod kay ang turismo maoy nag-una nga makapabangon sa ekonomiya sa Sugbo karon. Isip mga Sugbuanon, buksan nato ang atong kasing-kasing alang sa mga Sugbuanon. Lisod ang atong kabutang. Kinahanglan nakong balansihon samtang padayunan nato pagpanalipod ang katawhan batok ni ining coronavirus. Apan kung kinabuhi na lamang ang kanunay nato nga panalipdan, mag-unsa man ang kinabuhi kung walay panginabuhian. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.